Minga ba turnuhanan ron bay? Pre! Oy, pre! Asa ba ka? Sayro lagi. Sayro ka? Trabaho yun nato yun, sayro. Mo na imong bagong motor? Kani, go. Skygo? Kusukan ni mudagan bakit pula man? Ang adto na magani magbugal-bugal siguro. Lagi kusukan na mudagan basta pula. Nya ang yantas kay gold andre kay puti. Yan na day. Kusukan na mudagan lagi. Binuang. Kusukan na mudagan. Kutsar man ang imong hablay. Lagi. Daghang pasayro mo sa kaya ni. Ay sige. Mama, mungkin ta sayro ron. Oh, tura ni pasayro. Oh, kani. Tura. Sige na. Woo! Mura mo kayo kwarta pormahana. Bertani. Guys. Boss! Oh. Biyahe na boss, sakay ko be! Biyahe. Basta ko! Papalitihan dan. Oh, Ay sugot. Papalitihan dan. Ay sugot ihatod siya una. Money down. Ihatod ko daan! Money down. Kuyawa mo masayro da, maningil man daan! Trabos. Kana! Trabos. Sakay. Ina na ulang. Kuya naman! Bago ka masakay, piliti daan. Adi ko masakay, pag mga magbayad daan! Dali lang. Dito na bayad. Ayaw. Ayaw. Babayara daan bago mo sakay. Kabayaran daan? Babayara daan. Kinsa man ni siya? Ano gumiyani? Pre. Isa pre. Ay sige, kalampang pre kay mugod ang tagpasayro ang trabaho niyo pre. Dili magod. Tinahanglan mo pliti gid siya daan bago siya masakay. Kay lain man na muragbaan ba? Tama dai pre no, muragban. Oh, bayad lang daan boss. Dili man ba na akong sakyan, motor man na! Pre. Motor man ni pre, lahi man tumban. Maura na sila basta mo sakay. Kay kalas man nagasolina. Ura dai pre. Oh, Ura man. Ha? Karon daw ko balo? Ay, kuan mo boss, dili magod. Mao na ay bagong patakaran sa mount turno diri karon. Ah, sige! Di na ko sakay! Boss. Muka niyo pre oy. Wala na ko pasayro ino, tanawa on lakaw. ina gani nga bayad ano? Na, sa muka gyud ka. Ikaw na kay mamasayro diri oh. Gugta to. Imo man yung motor. Kau gugta. Bukdon yun ako to. Wad-an ako pasayro tungod si mo apil-apilon kay ka. Bahala ka di oy. Ako'y na masayro, dili ikaw do. Bahala ka diha. Boss. Okay! Ay, tara! Di na ko sakay! Dili na. Ayo tuwa tong lalaki to. Bantay, bitaw ka! Dili na. Gulit boss. Ito lang plitian eh. Ha? Sige, ako bahala! Pre. Sa muka gid mo bisag saon oy. Ako na pasayro ba? Dili pwede. Pre, unsa di pwede pre? Ako man ni pasayro. Dili lagi pwede pre. Kinahanglan jud nga magpliti siya daan bago siya masakay ani imong motor. Bisa pag dili ni akong motor magbuot jud ko. Ah, may pagmuna ako! Pag-isto na sa mo, be! Ayo boss. Isto na na! Ayo kaya ra ni. Naog. Pre, nasta lang ka ha? Di ka mahawa na, banggaan ka ron. Dili kay kumuhawa dre. Ah, munaog na lang ko! Madugay ko ninyo! Saba kay mo! Sus, pistilan! Pasag di ito. Klaro kayo, scammer to. Hala, bitaw pre no? Scammer siguro to ba? Uli lang siguro ko pre. Balik ako. Manda ko. Uli lang ko pre. Ya, pre. Yan teka dia. Ulit ako. Sa si pare nga. Mudawa to pasayro bisag walay bayadaan. Ako ana di ko mosugot oy. Kan si kaayo. Ikaw na, scammer! Pre, agi rami. Pre! Babayaran na daan mo pasayro pre. Babayaran na daan. Sabi ka. Ibayad bitaw sa daan. Ha?